Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng television. Gianam-anam og pamatay na yung mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Igo lang nahuman ang panagsulti nila ni Emel ug Bitong. Nakatug na yun si Bitong sa kakusog kayong bunal ni Aljon o gidaday lang kila palayo sa tindahan. Samtang si Emel wa mahimutang. Naghisgot siya sa kaagi nila ni Bitong. Sa mga army pa sila. Pagkamatgon pa og buot ni Bitong, diha na si Roger sa iyang atubangan. Apan gustong dinalian si Roger nga mahibaw kung hain magtago sila si Emel ug Alan. Apan lain ang gisulti ni Bitong. Ug nangginit si Roger sa tinuod nga katahap ni Bitong nga sila mo'y nagpatay ni Amado. Gihurot ni Roger pagpabuto ang usa ka magasin nga bala sa lawas ni Bitong. Nya nang sayo sa buntag na mukaw si Emel ni Alan. Jo, Unsay nahitabo ng Emil? gibalita sa radyo karon pa gyud. Patay na si Bitong. Jo, nakita ang patay niyang lawas sa gawas sa sirado niyang tindahan sa surplus. Daghan kayo pinusilan. Ug may paskin nga gibutan. Vigilante ang nagpatay ni Bitong. Vigilante? Nahinumdum ba mo? Katong patayng lawas nga gilabay dito sa nabungkag natong bahay, Alan. Atol sa haya si mong amahan. Alan? Nahinumdum ko si Emil. Nahinumdum ko. Alan! Alan! Anagad pasagdi nga ako'y makiksulti kang Alan, Teresa. Muna Palihog. gibati na sab siyang kahadlok na Emil. Gibati na sab siyang kahadlok. Alan. Kinahanglan dili angin mahibaw si Teresa bayan sa nitabo ni Mughapon dito sa tindahan ni Bitong si Emil. Ayaw siya sulti nga magkatoy ni hitabo ni Mughapon. Dili ko gustong abuton sa pagduda bahin sa mga silis. Alan. Tahon ni Roger ang nagpakita ni Mughapon. Gitabangan ka ni Bitong nga makaikis sa mong tao. Di pangutana si Bitong sa mong tao.
Kung diin ka na paingon, wa mo tugan si Bitong. Nakaila ang mga silis ni Bitong. Di ay mga higayon nga gikaoban namo ni Papa ni mo amado si Bitong o gikaila ni Bitong nga mga silis. Ang posible kaayong hitabo mao kini. Nangita og paagis si Roger kay nahibaw siya nga si Bitong ug ako kauban sa army. Kauban mi sa army kaniadto. Dako silang pagtuo nga kay suod kami si Bitong. Nasayod usab si Bitong kung hain kitang duha karon magtago. Naibabas ni Bitong kunain kita. Wa, Alan. Tio Emil. Alan. Angay pa ba ko magduwa-duwa? Army ko kaniadto dunganan. Nahibaw sad ko. Nga sa buhi pa ang imong amahan. Kanunay kang dunay ipangutana. Ug bisan dili ka pa angay mangutana si imong amahan bahin sa nagkalain-laing kaso ug pamaagi sa krimen. Iya kagyong sultihan. Kuno sa'y mga pamaagi niini. Oo, Alan. Di na kita angay magduwa-duwa pa. Nga si Roger mo'y nagtinguha si mong kinabuhi. Dili niya madawat nga naa na karon nimo ang babae nga iya sang nabuangan. Ikaduha ang tao nga mibanhig nimo, iyang tao ni Roger. Nabuhi ka pa sa pagpamanhig sa iyang tao. Gusto gyud siya nga patyon ka. Kay hapit ang duha mag-unong og kamatay kung wa pa dayon tam makabiya og temprano sa tumbay. Mitago na kita apan wa gyapon si Hunong ug hangtod si Bitong na among taon. Way may bawan bisan gamay si Teresa. Bahin aning atong istoryahan, Tio Emil. Mo'y akong gusto nga magtuog yapon si Teresa. Nga inosente ug wa gyud ako'y bisan kamay pagduda ni Roger. Gusto nako nga mamintinar ang iyang pagtuo. Nga magpangurog yapon ko sa kalisang. Ug ayaw gyud pakita dito sa ilang Bitong, Tio Emil. Noy Emil, Tess, kumusta naman si Alan? Unsa naman siya? Nalisang ihapon sa nahibawan niya balita ni Noy Bitong. may arang-arang nagkamay ang iyang kibati. Wa na kayo siya malisang. Mahi mo na kung magkaduol niya. Nagpaabot siya nimo. Pero unsa may labot ni Noy Bitong, Alan? Wa na ko may bawo basta kay gipatay og tuyos ni Bitong. Apan gitabangan ni Bitong si Emil nga makaikyas ni Aljon. Maong gipa-pick up ko si Emil sa pagtuo nga musulti siya kung hain sila si Alan. Pero nalimot na kong kadiyot nga kauban sa army sila si Bitong og Emil. Kauban bitaw sa army, kauban bitaw sa army, kauban bitaw sa army. Mao nga dili gyud mahitabo nga mutugan si Bitong. Bisag nahibaw pa siya kung hain magtago sila si Alan. Ikaduhang rason, nganong maamong gyud siya tungod kay naprobar ang diha-diha niyang pagduda bahin natong duha nga mo'y nagpatay ni Amado. Wow. Gipatay ko na lang siya. Good. Floor. Sama antong una. Kompleto na sabdang totoo. Kompleto sa kurong kundo na maganing sa butang. Gimingaw na ko, Anida. Isulti na ko karon ninyo ang gusto na akong mahitabo.
Patya na lang si Alan, Jer. Huwag naman ko lamiian na niya, oy. Wow! Murag misiyok akong donggan. Wa ko kayo maklaro ang imong gisulti. Kao, bayaan nga akong maguwang. Tanaw wara ko ninyo. Basi mag-away na sa mo, ha? Basi mag-away na sa mo. Basi mag-away na sa mo, ha? Roger, basi dali mo tigas granada, Roger. Basi dali mo tigas granada, Roger. Alam na ko di asik to, oy. Otro sa kang OA kaayo da. Isigihan yun akong puga ang akong utok. Dagka mga higayon nga mohila ko. Kay mahinumdum kong Alan. Hangtod nga nakasabot akong unsa ko kabuang. Nakaingon ko, kabuang yun ay nako sa si Flor Celis. Ako ni si Flor Celis, anak ni Sixto Celis. Purbida sabno. Mabuang ko ni Alan. Purbida sa. Gikatawaan tingali ko ninyo sa. Suod sa ubay-ubay mga tuig na ulipo ng ako huna-huna o kasing-kasing sa usa ka Alan? Ha? Kaseryoso ba ninyong tanawon, oy? Si Pasixto parang salang mamilok na nagtanaw na ako. O nga ako sa maguwang. Hinuktok-hinuktok kunuhay. Kadrama biya nato sa? Hagbay na maunta ng patay laki ha. Galing kay pugong-pugong kamanggon. Patya! Patya lagi si Alan! Mao'y pag-aingno, nagyatagan ka ng blanket authority ni Flor, Jer. Kinahanglan lang mahibawaan na nato kung hain si Alan magtago pa si... Kinahanglan yun. Huh, mga langit! Good morning, Busing. Good evening na niyo, buang ka. Ngit-ngit na, good evening, Busing. Karoon pa mo magpakita na ko. Yung lingkod. Hey, sige kong panawag ni mo, Busing. Pero karat bridge ka man kon. Pero nagmonitor mas kanyukan sa kamatayo ni Bitong. Nga kipatay si Vigilante. Nahinumdum ko sa gibuhat ni Kikoy. Ingon usab anang istiluha ang inyong gibuhat. Ay, misoon na misapata ni Kiko. Ganahan kay ko. Pagkahibaw na ko sa balita, ganahan kay ko. Naagihayang pataglawas ni Bitong siya nakapilyas barangay. Kinahanglan dubli-dublihon na ninyo inyong trabaho. Way kaso ni Alan, kay puting itlog mo ng tawhana, pero ang uyuan si Emil, parehas ni Bitong nga army, veterano sa army. Saksi mo ni Bitong, isog. Ipisal John. Mausab na si Emil. Busa dubli-dubliha ang inyong paningkamot nga mahibaw-an na to kung hain sila magtago. Sa laping darigat. Alan. Dili ko gustong mag-uol ka. Laban ang dili ko gusto nga mohila ka. Sa ako nang gikasulti, mutago lang ko. Niyar ko sa imong duol, Teresa. Para nis imong kalawasan, Alan. Misagot ako nga. Tagdugay tang makita. Huwag mga kinahanglan mo pa uli ka na sa inyo, ha? Alan. Mahadlok ko kung magdugay ka pa din, eh. Naibaw ka sa bagong hitabo. Alan. Unyas ka down. Yatod ka ni Tio Emil. Nato sa dagang sakinan nga mangagi aron magkapauli ka sa inyo. Alan. Ingahon ko ni mo. Ingahon ko ni mo. Pasailuwa ko nga naingunan na yung imo kinabuhi. Mahal ta ka.
buhaton ako ang kutob sa akong mahimo. Tessa. Ayo-ayo, Tess. Si Alan ba yung tao no Emil, ha? Naibaw na tanga akong mukayo siyang malisang. Ako'y mahibaw. Magtiksa na ita. Nagaw na, nanay taksi. Arin ako. Tabangi in taon mi, Diyos ko. Tabangi kami si Alan. Ito na siya. Tuana, taksi ang gisakyan. Andam ka na. Diwata ka, Jumil. Okay. Ang una mo ang pagtigom og sistensya. Ang pagtiner og tag-as nga hangin sa kaluwasan. Alan, primero anita magdagandagan sa patag hangtod nga magdagan nata sa bukin. Dayon ang paglig-on sa mong kabukugan ug mga braso. Dayon tudluan kanako sa mong gikamahuang martial arts nga original namo sa imong amahan. Gikinahanglan mo kini, Alan. Alang sa nawrawnaan mong buluhaton. Unsa man day mga buluhaton ni Alan. Unsa pa'y dugang plano ni Roger aron mapatay niya si Alan. Mga higala sundan ng kanunay ang uban pa mga sumpay ni ngatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw ni Kay! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Culliantes Gomez, Director Algina Bakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aguilas Hessen, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.